Mga kasugbo, saluyo nako mao kini ang Raho Mabon marker nga nahimutang diri sa Barangay Santo Niño. Unsa may nakamahinungdanon ni ini labi na sa mga Sugboanon. Tara, kuyugi ko og atong sutaon karon. Si Raho Mabon mao ang hari sa Sugbo sa panahon sa pag-abot ni Ferdinand Magellan ni adtong 1521. Sa wala pa ang gubat sa Mactan, ang pag-abot sa barko sa Magellan Elcano sa kabaybayunan sa Sugbo ni atong April 7, 1521 ug ang mainitong pag-abi-abi nga gihatag kanila ni Raho Mabon mo'y nagbukas sa dalan sa Kristyanismo sa pagsulod sa isla. Si Raho Mabon nahimong instrumento sa pagkabig sa mga Sugboanon ngadto sa Kristyanismo, ilabi na sa iyang asawa si Reyna Juana kinsa mipili sa pagdawat sa imahe ni Señor Santo Niño. Tungod niini, usa ka historical marker agig pasidungog kang Raho Mabon ang unang hepe nga midawat sa Kristyanismo sa nasod gibutang sa Raho Mabon Monument sa P. Burger Street sa Cebu City ni atong May 23, 2022. Si Dr. Rene Escalante, Chairman sa National Historical Commission of the Philippines o NHCP o Executive Director sa National Quincentennial Committee nangulo sa pagbukas sa historical marker. Si Cebu City Mayor Michael Rama sa ngalan sa kagamhanan sa syudad nidawat sa historical marker sa presensya ni Konsehal Dodon Hontiveros, Alvin Alcid, Deputy Executive Director sa NHCP, kinsa nagsilbi nga saksi sa pagperma sa Certificate and Acceptance of the Historical Marker. Ang NHCP nag-instalar og mga marker sa nasod ug mga lugar sa gawas sa nasod nga nagpasabot sa importante nga mga istruktura, mga tao, institusyon ug mga panghitabo sa lokal ug nasudnong kasaysayan sa nasod. Uban niini, kini nga monumento ug kini nga site mapanalipdan sa Republic Act 10066 o nailhan nga Heritage Law nga ang bisan unsang kalambuan sa kini nga site pagabantayan sa mga ahensya sa kultura. So there you have it mga kasugbo, mao kini ang Raho Mabon marker nga nahimutang diri sa Barangay Santo Niño. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon IDI nading ani sa Sugbo. This is Mark. Until next time.